Mayong buntag natong tanan, mao kini ang pinakabagong update sa panahon diri sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Island nga gi-issue karong alas 5 sa buntag pitsa 20 sa buwan sa Enero 2024. Unahon usa nato ang weather system nga makaapekto sa atong nasod. Sa pagkakaron padayong gihapon ang amihan nga hangin nga makaapekto sa Northern Luzon. Samtang diri sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, masinati nato ang mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa pagkanat-kanat na pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog tungod kini sa easterlies ug localized thunderstorm. Posible pagkalit sa pagbaha o pagdahili sa yuta sa panahon nga adunay kasarangan ngadto na sa panalagsang makusog sa pagbundak sa ulan. Giabisuhan ang mga katawhan hilabi na sa mga nagpuyo sa low-lying o mga flooded area o mga landslide prone areas nga mangandam na posible pagbaha o pagdahili sa yuta tungod sa masinati na pag-ulan sulod sa atong komunidad, hilabi na sa mga upstreams or sa ibabaw sa bukid sa inyong mga lugar. Kusog nga hangin ang muhuyop gikan sa silangan ngadto na sa amhinang silangan direksyon ang mupasalabi sa atong dapit. Og ang kadagatan, dagko ang mga balod sa kadagatan nga adunay sukod nga wave height nga 2.8 ngadto na sa 4.0 meters. Ang sukod sa temperatura diri sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte gikan sa 24 ngadto na sa 30.6 antas sentigrado. Ang dagat motaob karong buntag sa alas 7:15 nga adunay sukod nga 0.2 meter ug ang ikaduha nga pagtaob karong gabii sa alas 6:18 nga adunay sukod nga 0.9 meter. Ang dagat mohunas kaganihang kaadlawon sa 1:55 nga adunay sukod nga 0.1 meter ug ang ikaduhang paghunas karong buntag sa alas 9:20 nga adunay sukod nga 0.2 meter. Ug aduna tay gale warning nga giisa karon sa eastern seaboard sa Mindanao, sa eastern coast of Dinagat Island, eastern coast of Surigao del Norte, apil na ang Siargao ug Bukas Grande Island, Surigao del Sur ug ang eastern coast of Davao Oriental. Ang adlaw ning subang kaganihang alas 5:59 sa buntag ug mosalop karong hapon sa alas 5:37. Mao katong latest update sa lakat sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao. Kini si Francis Simorlan.